Yung cinta pila man mo? Opat. Yan jam niya, opat. Jam na, jam. Opat ka jam. So, pa ni pultahan? Wala pa. Jam usa. Kanang vendor lang na ay kuan kumpleto. So, sa 5 ni tanan. Under jam. 5. Apil vendor. Wala na dyan tayo hangyo na na, boss, no? Ha? Wala tayo hangyo. Kaya kuan, nabrato na ganyan siya sabihin pa, iba nag-green bay naman sila. Sige, sige. Ako rin yung green bay pa yun. Magkamay trabaho na ako, kapag ang gahay. Oh, kanang mauna sa niya ang door jam. Morning guys, so harvest na punta niya ito hang sikwa guys, kaya nakalimutan ni og harvest. Ang uban gali na halang gipahinog guys, kaya para po siya ma ano mo balik. Kaya anak ko iba sigidara eh. Ako lagalis dyan. Diyan na guys, kadaghan na jugudan ni nag-harvest. Iray mga kawain kami nag-harvest dani. So nagapidaghan kaado guys na. Binana sila tiwason ni Joel og finishing ag CR. Iwan og balay. Ang kuan. Si Uwak og si Tuyom og si Tuyom og si Uwak og si kuan kanang ihid. Tuyom, Uwak, ihid. Ala. Oh, di na mo makagawas. Pautan na pud ko kay lagi maniutan kay kuan. Kanang risko gikas garden ni siyang patula guys, patining kalabasa aw kuan malunggay. Salamat ka dyan nag busy kay one lagi galuto kong buwad parisan og utan na pod utan na nga sa anon guys ay mambi ug mohinay ni siya mambi kaso lang murag nga ni radud ni na may ringkot nami ringkot pwede rami mo adto. So padung dai mi sa gawaan og mga kuan pultahan. Ay gali kay ning unong nakuwan, kaya grabing sugawan. Spending man mga klase. Spending mga klase. Tanawa guys, kadugay na kadto nang gitrabaho na ah. Kadugayan na kay nang gitrabaho. Pero panahuman. Ha? Daghan pa yung sila panday pero wa panahuman. Andari guys, may tao ikuha na nilang order guys oh. Wala ingani man siya 85 kuno siya ma'am pero nanay kuan pinturahan na okay na siya gawaan jud ni siya diri ma'am parela junjun ba mag-request ra ta og kuan ba sa design na dito di design no pero butangan pa na siya ngano ngano i-design kabinet man ni kabinet may bataran no diri ang gawaan ma'am
Naisipon man. Morning! Morning, Mami. Morning, Mami B. Kailan nasa siyang nim? Kay mudidi na raba siya. Mudidi na. Natik-tik, oh. Muna na po tayo piso mambina. 5 kabuok. Tik-tik-tik. Wala, naitik-tik. Bantam. Wala, kusugin mo ka. Love man gyapon ka ni Mami good. Love ka man ni Mama good, ate. Dali na up, dali. Mon, up, mon. Morning, dali. Morning sa ni Mami. Mon, up. Min, up. Dali. Up, dali. Dali. Mon. Ay, si Mon. Dali, up. Dali. Dali, up na. Morning sa ka, dali. Dia. Morning sa morning. Sad man ni siya kay nagsilos man ning bataan ni. Nagsilos man. Okay raman si Monmon o si Kat Minmin kay wa man nagsilos. KitKat raman. Diya guys, kaya nag-inquire na may ni Papa Eddie bas niyaging adlaw. Diya, may nagkasinabot sa price. So, mubalik ko sa hardware kay nag-inquire ko dito pila dyan ka ang mabayran. So, balik ko sa Santander guys. Padagan na eh. Door jam. Door. 90 og 80. Tagpila di dam, dai. Napuno mo yung mga baligyang mga door dito, no? Tagpila ka po? Depende. Ay, depende din sa design, ano? No. Tiwaneng? Ay, ikaw lang. Kanang. Sige, papangutaan na pa nila kay... Usara dyan na sa kasugod. Mangayaw ka. Hala na, ramon tayo deliver mo pa dong dito, no? Buak. Ay, 3,050 dito. Katong 3... 2 by 17 feet. 3,000 feet. Mali ay. Mahal na ako ka. Mamang to yung giingon katong 3 by 4. Itong baga siya ba? 3,000 pila? 3,050? Kuwanto siya kanang nai katong mau gani? Mau gani din natin. Ina punta na Wala mo isend gani. dyan. Hello. Muna lang to ko si cellphone para isend. Hello. So mo ni sa door jam. Bago pa ni siya? Hala. Ay kani kay Jimelina man ni. Kasi sa iyong gabagon ani. 2 by 6. Okay, lubong pa man ni siya no. Kay sa uban magud mo gingad to kay 5 man. Kuan ko ni siya ma'am. 2,000 bisag asa ka mo. Palit. Isa, 2, 3, 4, 5 may among ginanglan. Ay labo ta mo karo sa kadwa.
2,000 kuno siya, ma'am. Yan na sila yung mga pultahan diri, tag 6,000. Yeah. Pero kita na yung magpintura. Nasa yung mga design nga, lain-laing design, daghan kayo sa stock. Oh, kanina 6,000 ni siya, ma'am. Kita na lagi ba yung magpintura. Abot na ko diri akong gisakyan nga bus kay hapit mi madugmo. Salamat Mingming ha. Ni overtake. Overtake niya do kasakyanan. Mamo palito ng door karon. Luto day sini kuluguan. Bilisan ko na niya. Kanang ginisang kalong. Nako kay musidlet ra. Ginisang beans. Parisan o buwad. Pila ka klase din eh. Ang dito sa tuwa 6,000 way pintal. Gamay ra pug kuan 300 ra. 5,700 po do. Kuara ni siya ang size 80. 8 by 20. Gato. Ha, kane? Muni gingon nila nga gigas gawas. Gigas gawas nga kahoy. Kani gali 5,900 no? 5,900 ang kuan. May pintal pa. Way pintal. Mo dila dito 6,000 kay biyahe pa siguro sa diri buto pang mga no. Mahal ang sukod, ma'am. Kasi sukod siya 490. Kani mindor man no. Pamindor na. Pwede ba muna siyang i-mindor pero taning 80. Pero gamay na mas tsada din ang dako. Kuan 5,900 ang mindor. Nga 100 ra dito dol sa mua 6,000. Ayan nga yung ganito sa inyo. Dito sa Thunder, 100 pod. Murag mas layo man gud diri. Maulagi po. Mas layo diri ba. Unya kuan 6,000 dito ingani. Ingani pod pero gitang-tangan na way plastic na. 6,000. Ay, gwapo na yung plastic mo. Bago ba? Oh, bago ba dyan yung plastic? Hindi mo lagi na magpintura pa. Kuha na mo varnish yan. Mangita may kuan ka ng... A few moments later. Ay, 80 pila man ka mo. Opat. Yan jam niya, opat. Jam na ha, jam. Opat ka jam. So, panipultahan. Wala Wala pa. pa. Jam usa. Kanang mindor lang na ay kuan kumpleto. So, sa 5 ni tanan. Under jam. 5. Apil mindor. Wala na dyan tayo hangyo na boss no? Ha? Matay hangyo. Kaya kuan, nabrato na ganyan siya sabihin pa, iba ba, nag-green naman sila ha? Sige, sige. Ako na yung green, burparato yun. Magkamay trabaho na ako, kapag ako kahay. Sige, sige. Hi! Okay na ka? Wala ka magsilos ni Perry? Ni Katy Perry? Wala na ka magsilos? Saan? Ay, sus, nanguhit man. Ha, nanguhit. Hello guys, majong hapon tanan guys. Gabanwas day ko dari kay grabing abuga. Kaya man ay maglisid daw ginhawa ba kay grabing kaabog dya. Nice na kadyo atuhang teres guys. Salamat ni kadyo mambi. Nice kadyo atong teres. So man na buhat ni Joel dani kay mudto naman siya naka kuan so good kay nagdiwas pa man sa CR ug tiles. Naghuwang naman ni kanina laman dari. Kani ug karing putahan dari kuan. So dari man sila mga ano mangud to guys. Gana. Ug kani dari kuan nagilang mga gamit ya guys ipangbiling no nang sinsan sa mga kalat diha. So mahuman ra jud ning mga kalat dani basta
Kahuman na sila og trabaho dani sa kuan. Unsa na trabaho po dari ni Kuya Randolph. Kuan. Naka pinising na sa diha tanan guys ani sa mga gawas. So napinising na ni sa diha. Dari adto kay pa kanang pulwi ha na sang gipakuan nga panang dili makita ng haligi ba. So ana sang gipa tambakan og simento para mapantay. Dari na human nagisang na human rong adlaw kani dari. Diha ubos og kaning wala dari man ilang nahuman. Jagi kan day ko guys sa kuan. Nag-inquire ko mga pultahan ja. Naka-order na mi pultahan tanan. So nagpadala na si Ma'am B og pambayad sa tanan nga pultahan ni abot siya og ang 5 ka pultahan og apil ang jam ni abot siya og 41 kapin. Ang kuwang na naman jud dari guys, kompleto na mi. Ang kuwang na naman jud dari namo, kuan na laman sliding. Kaya na namin mga pultahan na jam. Na nami tiles. So naghana ka og trabahoon sa kuan guys. Pero dali ra man ninon sila maka-trabaho. Dali ra sila makakuan. Siguro ang mag-tiles dani mga duha. Siguro si Mana ra ni mahuman og tiles dani basta duha ang mag-tiles. So kompleto na mi sa mga gamit na anay taod na sa kurinti na ana. Na nami pang tanan na ana. Kuwang na laman na mapalit guys ang kuwang na laman. So ang gipabalhin dari ag tiles ja. Dari ka kay nindot tayo sa tanawon guys. So. Dari ka dapit sa kusina. Nalibang na si kuan pare, Terry. Pare. Nakan kami gipuson. Hey guys, nang hapon na guys, salamat kay kadyo sa Ginoo guys kay na formal na di dari ag mga tiris dari na mas tubangan dapit ang panahuman. Hinja nagbanwas di ko dari sa kuan guys kay nakakadug abog ba sa yani na maghimo taw bahay. Salamat kay kadyo Ma'am B na order din na namo ag kuan 5 ka portahan mindor og ang mindor guys 8,500 na nasay pintura na anja kanang kuan bitaw kanang naipa buhat pero nahanjo ra namo og 7.5 kay daghan mami kadyo ugi palit kuan jam. Ang jam dari guys 6x2 ang kalapdon ang kabagaon pero mga baga dun nun sa tag 2,000. Ang uban guys na tag 2.5 so nakahanjo ra pud mi 2,000 ra dudto. So nakabayad ko sa pero panahon gipul ang bayad tanan guys hindi nagmahuman na pero nagpadaan na si Ma'am B og kuan. Nagpadaan na siya og bol nga bayad 40 kapin apilag kanang tawag nito deliver kay ito man sa dapit sa liluan na mo gipa buhat guys dapit sa mayo shipping kay agamong kuan nun tamag palitran ta mi og sa hardware bitaw kanang nay mga homemade na ba nga kami ray mo pintura pareha to sa muha guys 7,000 na mo palit na sa una kanang kuan kanang pultahan na mo duha ka buok sa una palit na muna 7,000 kay wa pa mi kay bawo guys asa mi mo palit nya karon kay nanay mo sulti nga mo lagi na nay mas barato nga na ya mas nay maghimura nga na mas barato ka muhimo pud sila og mga kabinet mga kanang bed mga salasit basta daghan ka sila pwedeng mahimo guys. Daghan ka salamat Ma'am B kanang ngani din guys basta kuan ka na mapita nagbanwas ko pag man nagpakaon sa manok ng banwas ko nja nangibot po ko sa mga sagbot diha kani buntag guys ang tudod to jaga nang lubi wa pa nakaduma puok tanan kay di makaya sa kuan sa kaadlaw kay putol-putol man siya ginagmay kay delikado man maigo sa kanang gate na ati daday so kanang igit man na ni ati daday na so mas manindot na dyan siya guys so mapinturahan na ni dyan ang pintura dani kulay gray so simple ra ang gikuan guys kaya na may iba nga mga design nga may ana simple ra kay mas nindot ang aon ang simple ra nga ato ang tiris ba ana diba mga manadahan ka so salamat ka so Ma'am B
puhon ka ng mahuman ni siguro mga kuan pa ni mahuman kay na pa may mga tiles. Ang kuan na pa tiles. Naanatanan dari ang mga gamit guys, nanay tiles, nanay door jamb, kumpleto na. Ang kuwang na mo dani ang sliding door na lang ay window. So sliding window na laman ang kuwang. So makakuha lagi ta kay mahal ka jud mga palitunon guys. Mahal jud kuno ka jud ang kuan guys kay ipakita sa katuman na mang himo ganiha ba. Nang amo nagpasadya jud mi. Nagpasadya mi og kuan ba wa na mi mo palit dadtong nasa hardware nga humandaan ba. Nga gi-deliver na kay sa una nagalisod man si Rubin diha og taod kay kuan kanang hiwi. Hiwi ba ang di ba kadto mga street man ang maglisod sila og align sa pultahan. Manang karon gi order na lang jud namo apil na ang jam o portahan mo nga mahal-mahal ka jud guys diyan handyo ra pud namo og 6.5 pero kuan na lagi diyan anay varnish so ni tan-aw mi ganiha dito sa City Hardware 5.9 pero way varnish kamera pwede diferensya way varnish ja kuan pa man na kanang murag pahamisin pa bitaw nila pahamisin sa butangan og varnish. So mara to guys, daghan kadto salamat Ma'am B. Salamat kay kanang wa ko naka-upload gahapon lagi kay ra laging ka busy kay daghan kadto ko mga pang asikaso. Nya kanang mag-edit lagi guys, manay sa ka kuan kanang okay na taga nang tibok video nga atong i-upload adun. Nya kay na may mga dugtong-dugtong ato pa man ng katon. Ato pa na siya kuanon editin. Salamat kadto yung tanan guys. I love you. Amping wabungan tanan guys. See you in my next video. Love you all.